Hello guys, samahan nyo ko pagandahin natin yung anak kong babae. Tala, let's ganda tayo. Ato na siyang pugnan, mga guys. Pugnan na to ni siya, guys. Yan ko, marag aswang mo kalupad. Hi sa ni mama. Hi, Ma. Welcome to our channel. Yan. Ato sa ni sudlayon, guys. Nawang buhok ani. Marag salad. Ang iyang buhok daw para si Rosalinda. Rosalinda, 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 way lamoy, way lamoy. Oh, tagay ketchup ng batang boy. Tagay. Tuwan.
Yan, sinasawa na. Pero ba tayo dito? Je. Pag konting ka, ngano mo nang naman ni konting? Je. Ije. Ije, si Ije. Agayang ulo. Pag konting ka. Buta na, kuha na nga ni, kasama na bata na. Ah, Butanganan. so bigangas kalibutan eh. Pusan na na, Ji. Pusan na, pusan. Sabi. Gang ada eh. Gila, ada kayak atong hitan dah. Ah, gaya ada. Atong hitan. Si Ani nakaihi sa ganun. Ayaw ko sa papa. Ano Oh. siya nakaihi? Oh, Kuan. apa nak kadai? Oh. Yan, pakita. Wow. Rasa delight. Yan na, pikas na po. Balo. Ah. Naibalo. Daplin. Ayaw. Ay, taga. Di ay. Taga Kanagon siya. na mo mango, Jay. Kuasa ni Jay. Kaya nagsugod na po sinamok, Jay. Ay, kuan. Sana ko to ako. Bida. Ano deh, jadi dili kamu kita deh. Anak. Ayaw nagtuyok. Ano ba? Ano? Ah. Sa purol man daw. Nagkikuya. Ligyan niya ng buwan sa India. Ligyan niya. Tuyok. Ang buwan sa India. Ayun. Dagan.
kusot. Okay. Ay, bira imong ulo, day. Apa lagi? Bawa tak? Gahi ang ulo. Kaya tong tuyokon. Gahi. Ay, nakita. Wala na nakita. Tubang, kay mana na? Guwapa kaayo. Tingnan. Ganda mo, te. Tindog. Dili naman makatindog. Tanawa. Tuyok. Ganda o. Nagsigsag. Da. Tumbling ang uban mo. O, diya. Tarong mo sa nina. Ngek.